Oh, hello, bye. Oh. Hah? Lights na na. Hindi karoon ulit itong lights na ito, no? Basta mo. Uban ko na. Ulit problema. Uban ko na. Ito pa. Wala problema ito kung kasama ba? Ito ang nilakaw man. Makahigayon ko ron. Kagawas ko ron. Nakuyog ko. Sige. Hulatas ako. Mag-ilis ako. Ako sa kong i-check ang motor ko. Kondisyon ba ito? Sige, bye. Sige, bye. Oh my God! Wow! Sampura tayo. Wag may imasak. Buat mas tagiya. Two hours later. Yes! Kakait sa tigo. Wala akong asawa. Wala akong mga amigo. Karon, kahigayon na jud ko. Wala akong asawa. Oh no! Impas. Asa man ka? Kanang naibto sa gawas. Mag-usap mo ka dito sa gawas. Damo. Alit sa guru. Suka. Dagan magsukad ra. Ano nga ito pa makagawas? Ay wala na din mga suka. Dede. Magpalit na po tuyo. Mapalit ka na sa gawas? Nga nakapulger ka? Di man good ka na. Ato mo, gawas kay mag-change lagi ko og profile picture sa akong Facebook mo nang outfit ko. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Mag-ride sapot siguro mo. Dagan na punon ra. Hala, ang laban ra. A few moments later. Rights na unta. Lampat ni noon. Kita.